agmaya sa ulugon ta ang grasyang gihatag sa Dios agahandumon ta kasagihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, tinubdan sa pagtuo. At umisang iyang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa kanan. At umisang iyang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad, sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria mong inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo, at umisangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. At umisangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagtamay o mga pagsulay, pag-apoy angkop, ligunon ko ako pagto. Patugisan niya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Patugisan niya ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino. At umisang iyang Mayong gabi mga kapamalandong, mayong gabi mga kaigsuonan, mayong gabi kanatong tanan og happy Sunday. Welcome ni ato ang tulumanon ang atong pamalandong karon live og karong gabi una igsuon kapamalandong no duha ka kapamalandong nato ang ato ang makauban karong gabi una para sa ato ang topic nga naguluhan nga atong kanabang unsa ba ka tinuod no unsa ba ka tinuod o unsa ba ang kamatuoran bahin ni ining mga imahe o mga rebulto no kung atong susihon no ang sukaranan niini sa Biblia kay makita man sa ato ang mga simbahan, mga altar nga naa kining mga butanga which is ang ubang mga sekta no ginasaway kita tawag ani kinang ginaatake kita o ginahaylo kita nga kini
sayop nga pagtulunan. So karong gabi una ato kining susihon mga kapamalandong hinaut unta nga inyo ming ubanan karon para atong tan-awon, no? Kung ano na may mangutana nimo igsoon, no? Pwede na nimong matubag kung unsa gyud ay ang tinuod. So ato makauban karong gabi una si Brother Clive ug si Brother Giovanni. Sa apan sa dili pa nato tukion kining maong topic igsoon, no, ato sang itimbaya ang ato mga kapamalandong sa nagkalain-lain nga parokya dinhi sa Misamis Oriental o sa uban pang maabot sa atong pagsibya labi na sa ato mga kaigsuuna mga charismatic no sa nagkalain-lain parokya, mga kabatan-unan o mga adults, no, kumusta mo sa inyong nahimutangan diha karon, no? Happy Sunday kaninyong tanan. Sa ato usab nga mga kapamalandong mga OFWs diha sa may Singapore, diha sa may Macau, diha sa may Abu Dhabi, no? Ingon na usab diha sa may Norway. So doon na tayo mga kapamalandong worldwide, no? Doon na mga kapamalandong nagasunod nato matag adlaw Sabado ug Domingo. Okay? So ato pong itimbaya ang ato mga kaigsuonan sa nagkalanlaing dapit Luzon, Visayas, Mindanao. Katong sigig sunod diri kada gabi, kada Sabado ug Domingo nga kanunay gayong nag-uban sa atong pagpamalandong. So kumusta mo diha mga igsoon? Hinaut nga naa kamo sa maayong kahimtang. Okay? So Brad Clive, Brad Giovanni, may gabi sa inyo diha o siguro manimbaya ta sa atong mga kaigsuonan, mga kapamalandong. May gabi Brad o kang Brad Giovanni pod no nga na-pod karon kauban nato kung sa atong mga viewers, ato pong gidasig nga mahimo pod sila mga interaction unya o unsay kuano na gusto pa gid nila nga buot sayron may tungod sa atong pagtuong Katoliko. Okay, Brad Giovanni, imuhang panimbaya sa atong mga kaigsuonan. Mayong gabi kanimo de Brad, mayong gabi kang Brad Clive og mayong gabi sa tanan natong nagtan-aw no sa Facebook og mayong gabi sa usab sa atong mga kauban, labi na sa atong director si Padre Robert Roy Paho. Mayong gabi sa tanan bro. Okay, so mga igsoon kapamalandong live kita sa atong Facebook page ang PS246 TV, yung mga usab sa atong Brother Alex Lim Facebook page o sa atong YouTube channel ang PS246 TV. So katong mga kaigsuonan nato nga dili makasabay sa live jud, pwede niyo yung ma-view kining mao nga segment, no, kaning mao nga episode diha sa atong nagkalanlain nga page o pwede niyo ma-share sa inyong mga group diha sa Facebook, sa imo habakahang timeline, or maybe doon na kay kaila nga doon ay kalibog, no, nangitag katin-awan sa atong pagtuong Katoliko nga pwede nimong ma-mention, no, there sa imong comments o pwede nimong ma-share sa imong timeline niya, matag nimo siya para ato ang mapaabot sa ilaha ang mensahe ug kamatuoran niining topic nga atong palagisgutan karon. Okay, apan sa dili pa mga igsoon kapamalandong, syempre mangayo tag giya sa atong Ginoo, atong buksan, formal nga buksan ang ato ang pagpamalandong pinaagi sa ato ang pag-ampo. Okay, so igsoon kapamalandong, kung ready na ta, mudugan kita sa pag-ingon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mo nga Dios tuburan sa kaayog kinabuhi. Kami na nga muyo nagapasalamat sa imong kaayo. Nagadayeg nagapasinungog Lord sa imong pagkamahigugmaon, sa imong pagkamapasayloon nga Dios o pa imong pagkamanggihatagon. Langit no namong amahan, nining kaghabion among ihalad kanimo kining usa ka takna, no? Usa ka oras nga pagpamalandong din among hisgutan karon Ginoo, no, ang pagtulunan nga imuhang gibilin sa imuhang simbahan. Lord God, nga muyo kami nga pinaagi ning maong programa mapaabot ang imong mensahe sa imong katawhan. Panalangini atong mga naminaw na abot ning maong pagsibya, panalangin itong mga kaigsuonan namong adunay mga kalibog o pagdaduha sa among pagtuo. Hinaot Ginoo nga pinaagi niini matin-awan, mahayagan ang ilang hunahunag sa labutan. Panalangin usab ang among internet connection karon Lord, nga unta among mapadayag ang imong mensahe sa pinakanindot nga paagi, pinakatsala nga paagi uban sa imong grasya o Ginoo. Lord, ang tanan among ipangayong pasalamatan diha sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo, uban sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary, mga anghel o mga santo sa langit ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May gabi sa makausa mga igsoon
O alang sa atong hisgutanan karong gabi una, akong ihatag ang oras kay Brother Clive Kalimutan. Brad Clive, Mayong gabi, Brad, o kang Brad Giovanni, no? Na-share na ba nimo sa atong Brad, confraternity sa page sa Confraternity of the New Apologetics. Kay murag daghan-daghan sa ang naghulat karon, no? Sa atong page sa Confraternity of the New Apologetics. Basin share po nato ni dito. Then ang atong isgutan karon mao kini mahitungod sa mga Catholic images. Kung kay sa wala lugar, no, makasabot medyo irritable siguro sa mata sa uban, no, nganong mga Katoliko doon na may gadala-dalahon ng mga rebulto sa mga prosesyon sa mga simbahan ato ning haluk-halukan uban pahiran og panyo uban, no, napagyoy mga pagsayaw-sayaw niini, no, nana. So muna ang atong ipatinaw karon, no, nganong doon na may mga images ang simbahan na Katoliko. So atong sulayan og share ni mga kaigsunan, and then atong i-try, no, kung dili ba nimo kuan itong signal, hopefully parang parayan ta sa atong ang pag-discuss mga kaigsunan mahitungod niini. Okay, so makita na ba? So muna atong sa grupo Confraternity of the New Apologetics. Dayon Brad Giovanni, no, paki-share ko aning atong live karon sa atong page sa Confraternity of the New Apologetics. Then pakitawag ko in kaso magputol ang akong signal, no, kay basig magpadayon yung istorya wala na akong signal. So affiliated ta sa Episcopal Commission on the Bible Apostolate sa ICBA. And then okay. Makita ra ba yung nani kagamay, Brad? Okay ra ba ni? So dirita sa mga images mga kaigsunan. Unahon nato, no, yes. Makita ra, Brad? Makita ra ba? Paki-click daw Brad kanang slideshow bitaw sa taas. Taas nimo sa imong kuan. Imong Slideshow. Oo. Okay, sige kini. Okay na? Okay nga. Sige labi. So, we hope, no, nga maklaro ni sa ato mga igsuon nga nag-view sila mga Facebook karon. Pwede pa ninyo i-screenshot para nga madako pa gid ninyo ang inyong pagbasa kay medyo nataas-taasan na tong mga text ani. Una, ang atong Catechism of the Catholic Church nagtudlo nga sa Old Testament ang Ginoo mismo tugot, no, nga dunay mga symbolic nga mga images nga naga-guide or naga-point kanato paingon sa salvation ngadto sa incarnate word o ang atong Ginoo sa Kristo. Sama sa bronze serpent, nasa Numbers 21:4-9, ang Ark of the Covenant, Exodus 25:10-22, ug ang uban pa, no, nga mga ang templo sa Biblia doon na po yung mga gitawag na to nga mga images. Now sa 21:31, nanay gisigutan din, no, sa 21:31, basing itself on the mystery of the incarnate word, the Seventh Ecumenical Council at Nicaea in 787, so giklaro nino sa Council of Nicaea 787, justified against the iconoclast, the veneration, so na gitawag to veneration, sa atong angayan explain yung totoo do ugayo, veneration of icons of Christ, but also of the Mother of God or Mary, the angels, and the saints. So muna yung makaigsuuna, no, ang atong pag-venerate sa mga icons. Doon natin pag-venerate nini. Atong klarohon yung word nga venerate. Ang word nga venerate, kung tanahan na to ang
mga dictionary, usa ni ka transitive verb meaning wala say direct object, no? Wala say direktang gipuntingan. It simply means to regard with reverential respect or admiring deference, to honor an icon, a relic, with a ritual act of devotion. So, saan siya ka-respect, no? Pagtahod, makigsunan ang veneration nga ihatag na to. Pwede na sa tao, imong gi-revere o venerate nimo sa katao. Pwede po sa usa ka image, relic, or icon. Ang relic meaning butang nga iya sa usa ka santos sa atong katoliko nga parlance. So sa may synonyms for venerate, nadiri ang adore, deify, glorify, revere, reverence, and worship. Pero ito hinumduman nga dunay gitawag natong appropriation of terms, pag-divide sa mga terms, nga ang adore, giaton gi-refer sa Ginoo, ug ang pag-deify, lahi na siya pampuntingan, nang dili ta mabalakan, no, kung dunay mabasa to ang adore, ug ang kining worship, it's simply from the word nga worth, ngigsunan paghatag og bili, ug ang reverence, revere, pagtahod, pag-glorify, pagimaya, ang deify imong gipakadiyos. So kining worship, no, kay ang reverence ay mura mo worship bata og image, no, inguna na atong klarohon. Ang Old English ang worship, okay, gikan sa West Saxon nga ang condition of being worthy, no, or nakay dignidad, or nakay glory, nakay distinction, nakay honor, renown, from the word nga weird, worthy. So ang pag-worship din kay igsunan, when we say worship, usahay ang atong usage ana nagpasabot na dito sa Dios, no? Dios na atong gisimba. Pero ang worship day is simply naghatag ka og worth or value. Now, sense of reverence paid to a supernatural or divine being. So pwede nga ang divine being ang Ginoo imong i-worship. Then pwede pod nga sa 1300 gigamit po siya as a title or worshipful or honorable. Nato mga politicians, we call them honorable, and then at the same time worshipful. Ang worship, the same ra siya sa pagtawag na tawag honor. So when we say we worship God, it is in the absolute and highest degree, no? Pinakataas na siya. But when you worship a saint, siya level o boss siya. Remember, ang word ng worship ani is paghatag og honor, pagpasidungog makigsunan. So tanaw na to sa Biblia, Exodus 34:14 sa Hebrew gitawag ni shawkaw. That is prostrate, no? So ang imong ang pag-prostrate, paghapa, usa ni kay way of gitawag to worship sa ila, gigamit ang word nga shawkaw. In homage to reality or God, no? So pwede siya sa Ginoo, pag-bow down itself, fall down, ang imong yuko, pagpaubos, igsunan, reverence, usa kini ka form of worship, but different siya nga level kung ang Ginoo imong i-worship, i-honor, or imong pasidunggan, o ang creations lang ang imong pasidunggan sama sa mga santos or kang Santa Maria. So makita nato makigsunan nga ang word di ay nga worship o bow down, doon na sila ay synonym sila, no, diha sa Biblia. So sa Genesis 23 verse 7, Abraham rose and bowed. So nato ang word nga worship, pwede siya ibutang diha, no, and worship to the Hittites. But kini siya nga worship, dili pag-worship sa Ginoo. Pag-bow, dili pag-worship, pag-bow sa Ginoo makigsunan, a form of respect. Genesis 43 verse 8, they said, your servant, our father, is well. He is still alive. And they bowed their heads and did obeisance. So nag-bow down sila makigsunan. Joshua o Josue, 5:14, he replied, neither. But as a commander of the army of the Lord, I have now come. And Joshua fell on his face to the earth and worship. You worship ang commander or sa ka-angel makigsunan. And he said to him, what do you command your servant, my Lord? So, makita na to nga nag-worship si Joshua, but dili the same degree sa pag-worship nila kang Yahweh. Kaya isa lang to sa ka-form of paghatag worth or honor. Ang lain nga term sa worship is seged, no?
gigamit ni sa Daniel chapter 2 verse 46. Nagi-worship magikan ni Nebuchadnezzar or Nabucodonosor, no? Diyan sa Biblia si Daniel pag a form of honor, siyempre lahi ang iyang pag-worship sa divine being o kang Daniel. Lain pod nga paggamit sa word nga worship ang holy, no? From an unused root, grandeur, that is an imposing form and appearance, beauty. Kung nakay beauty, glorious, glorify, goodly, honor, or majesty. Gigamit gyapon ni nga term sa Biblia. Sama sa paingon nga honor your father and your mother, no? Worship your mother and your father. But ang worship na gigamit sa as a form of honoring sa imong papa. Okay, in Judges 13:17, appeal po sa angel, Psalm 104 verse 1, napoy gamit nato nga pag-honor makigsunan nga in a different form. Now, sa Latin doon na gitawag ng articulations ani, no? Giplastar na sa simbahan ang mga terms kung unsa nga degree ang pag-worship sa Ginoo, gitawag ni latria. O niya ang pag-worship ka mga Mary or superior veneration, at mga atong word nga veneration as a form of worship, gitawag sa hyperdulia. Kung mo-honor ka mga Mary, hyperdulia ang term. And the next ka mga Mary is si Saint Joseph, no? Kasi siya ang gusto ni Jesus Christ na may mo niyang papa. Gitawag ni protodolia. First, veneration, ng proto meaning first. Then dolia or veneration sa tanan ng mga saints and angels. That's why in terms of grace, mas honorable sa mga Mary kaysa mga angels o sa mga saints makaigsunan. So muna nga dolia ang term sa mga saints, protodolia ang Saint Joseph, hyperdolia ang mga Mary, latria sa Ginoo. So natin gitawag nga absolute or direct dolia. When a person honors the real Mary in front of him or her, no? Kung atubangan sa imo Santa Maria, gitawag ni og direct dolia or direct hyperdolia makigsunan. Now, Excuse me, bro Clip. Brad? Okay, sige. Murag wala mo dagan imong slides, bro. Wala mo dagan? Oo. Sige, sige. Sa ako lang i-kuan ba da? Okay. Ingani, makita ba sa ingani? Yes, bro. Pwede. Sige, kanina sa, no? So, napo tayo gitawag nga relative dolia makigsunan, no? So, unsa man yung relative dolia? Say for example, nag-atubang ka kang sa Rebulto ni Santa Maria, no? Rebulto ni Santa Maria. Para ang imong mind and heart, no? Ang imong mind and heart naa sa tinuod nga Santa Maria, inahan sa ato Ginoo. So muna ang gitawag relative dolia nga ang imong pag-honor kang mga Mary is imong gi-express diha sa Rebulto ni Santa Maria. So ang imong pagpasidungog, no, butan nimo bulak ang Rebulto ni Santa Maria, gakuson ba nimo ang Rebulto ni Santa Maria, magluhod man ka atubangan sa Rebulto ni Santa Maria makigsunan, halukan nimo ang Rebulto ni Santa Maria, ang imong mind and heart wala lang diha taman sa Rebulto, kundi naa ni lahos pa o nitadlas ngadto sa tinuod nga Santa Maria. So maning gitawag na to og relative dolia. Ang maning relative? Ang tanaw to, no, ang relative term para mas masabtan. Say for example, dili ka matawag nga papa kung wala ka anak. Dili ka matawag nga husband kung wala ka asawa. So pagtawag kag husband na kay asawa, muna gitawag relative. Dili mo exist ang isa kung wala ang isa. Now, ang relative diha kay dili ka mahitabo nga mo-honor sa Rebulto kung walay tinuod nga Maria imong gi-honor. Nga na siya makigsunan, muna gitawag relative dolia. Munang atong pagrespeto sa Rebulto, gitawag sa atong catechism og respectful nga veneration Rebulto, relative siya. Meaning po pasabot nga dili ni mahitabo nga muhatag tag pagtagad, pag-amping, pag-value, worth diha sa Rebulto kung wala nato gitinguha nga si Maria gyud ang atong pasidunggan. Mo nang gitawag og relative dolia makigsunan. And this is also very biblical, no? Very biblical. Okay. So muna gitawag to og respectful veneration nga
the honor rendered to an image passes to its prototype, no, munang image niya, no, nitadlas pa siya sa imahin. Whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. So man gitawag na to og respectful veneration makigsunan. The same ni siya sa gitawag nato nga sa Biblia sa pag-atubang nila sa mga rebulto. 2 Samuel chapter 6 verse 2. David and all the people with him set out and went from Baali, Judah, to bring up from there the ark of God, which is called by the name of the Lord of hosts, who is enthroned on the cherubim. Sa ato pa nga, ang ilang pagtagad makigsuuna, no? Ang ilang gitawag nato nga pagsangpit sa Ginoo, no? Gisangpit nilang Ginoo apan na ang ilang pagpunting sa Ark of the Covenant, but nigubiyan ang ilang kasing-kasing una-una sa Ark of the Covenant. Kaya ilang kasing-kasing una-una naa sa Dios nga mao'y gisimboluhan sa gitawag nato nga Ark of the Covenant na nagpasabot sa presence sa Ginoo taliwala diha sa cherubim. So muna gitawag nato makigsunan og relative dulya. Kini nga practice gi-base ato sa Bible. Summit mismo diha sa 2 Samuel chapter 6 verse 15 sa din sa Isaiah ni David sa ribulto, no, is awlaw, no? Awlaw meaning to exalt, no? To exalt makigsunan. So gi-exalt nila ang cherubs pero wala ni end ang ilang exaltation sa ribulto ni gubiyan, no, sa gisimbuluhan sa ribulto nga mao ang presence sa Ginoo. So muna ang relative dulya. So diyang Katoliko mugako siya sa ribulto sa Black Nazarene, sa diyang mo halok sa ribulto sa Santo Niño, ang iyang hunahunag kasing-kasing ni gubiyan sa ribulto kunay nakapunting kini sa Ginoo. So dili siya matawag nga idolatry. Kung halok sa Katoliko taman ra sa ribulto, then nakita ta makigsunan nga may mo siyang idolatrous. So again, no, ang word nga exalt, the same sa reverence, venerate, o worship makigsunan kung atong tanawon ang mga dictionary. So yun ni ang suma, no, ni St. Thomas Aquinas 25:3-4. Ningon siya, we give relative adoration, latria, to the image of God. We give relative super veneration, hyperdolia, to image of the Blessed Virgin Mary. We give relative veneration, dolia, to the image of the angels and saints other than the Blessed Virgin Mary. So ngayon pasabutan ni magkiso nagamit si St. Thomas Aquinas og term nga relative adoration. Pasabot nagatubang ka sa ribulto ni Kristo, ang imong pag-adore kang Christ, imong gi-channel diha sa ribulto. Pero ang uban ng mga theologians ani, ang ilang idea mo nga atubang ka sa ribulto sa example Black Nazarene, ang imong hunahunag kasing-kasing ni tadlas ni paingon sa Black Nazarene a form of adoration, but ang imong pagtagad sa ribulto remains a veneration, not adoration, no? So muna ang hunahuna. So relative veneration siya sa mga scholars nato karon makigsunan. Whereas kang St. Thomas Aquinas niyo siya careful po ta paggamit aning gitawag nga relative veneration, adoration. Kaya para nga dili po ma-deify ang ribulto mismo nga mura na og Dios ang ribulto. Remember, ang ribulto dili gid sa Dios. Now, let's go back to the Catechism, no, of the Catholic Church 2132. Religious worship is not directed to images in themselves, no? So ang atong pag-worship dili wala sa nagpunting sa ribulto sa ilang pagkasila. Considered as mere things, mga butang ra gini, but under their distinctive aspect as images leading us unto God incarnate. The movement toward the image does not terminate in it as image, but tend towards that whose image it is. No? Kung nakatubang ka sa divine mercy, ang movement, no, sa imong act of worship, wala lang taman sa gitawag nito nga image, kundi ni tadlas ni paingon sa gitawag na to nga divine mercy makigsunan. Okay, so dito sa mga images diha sa scripture. Tanato sa Exodus 36 verse 1, no? Base ato ni ipadako, ato ni gamay balik.
Sa Exodus 36 verse 1 and 8, the wisdom to engrave an image comes from God, hence to exercise such skill is never sinful. Sa ito pa nga, ang paghimo sa mga imahen makiigsunan, no? The idea, the talent, di ka ni sa Ginoo. So pag-exercise ang nga talent, dili ka makasala. What is sinful is kung kanang imong gihimo nga ribulto, gihimo na nimo nga Dios makiigsunan. Okay. So si Bezalel o si Oholiab na assignment gihatag sa Ginoo sa ila. The various experts who were executing the work made a dwelling within, with its 10 sheets, woven of fine linen, twined, having cherubim embroidered on them. So kining mga panapton makigsunan, doon ay mga ribulto, no, sa mga cherubs nga gipanghimo ni Bezalel o ni Oholiab. And the most common nga bersikulo, Exodus 25, 18 to 22, make 2 cherubim of beaten gold for the 2 ends of propitiatory, then I will meet you, and there from above the propitiatory between the 2 cherubim on the ark of the 10 commandments. So ang symbolism, no, na duha ka kerubin, ang symbolism ng Ginoo na sa taliwala sa kerubin kaigsunan. So pag mag-worship ang mga Israelites, dito sila magatubang sa Ark of the Covenant. Pero ang ilang una-una kasing-kasing naa sa presence sa Ginoo nga mo'y gisimboluhan sa gitawag na to Ark of the Covenant. So muna siya ang psychology sa Biblia sa pag-atubang sa ribulto makiigsunan. Nga wala lang ni taman ra sa ribulto yung mga kasing-kasing, but ni go beyond ni kaigsunan sa gitawag nato gisimboluhan o kana mo ang sa Ginoo. Iya mismong presensya may gisimboluhan sa ribulto. In 1 Kings chapter 6 verse 9, makita nato diha ang walls on all the sides of both the inner and the outer had carved figures of cherubim, palm trees, and open flowers. So na yung mga gitawag to nga images inside sa temple of God. No? Klaro ni siya makiigsunan nga na yung mga ribulto diha sa gitawag na itong templos Ginoo. Okay? So usan isa sa mga imagery, no, nga gi-present kung unsa ang forma sa templo ni Solomon kaniadto. Makita nato nga daghan mga images makiigsunan, dili siya barren nga maraog empty building, no, dili una ang templo ang ilang design o kini nga templo mo ning ganasugdan ni Jesus Christ sa mga apostles kaniadto. Ang templo nga ilang gasugdan doon na day mga ribulto makiigsunan. So, sa Ezekiel 41:18-19 sa design nga nakita ni Ezekiel sa ribulto, each cherub had 2 faces, a man's face looking at a palm tree on one side and a lion's face looking at a palm tree on the other. So, ang templos Ginoo doon naging sa mga ribulto makiigsunan. Ezekiel 41:18-19. So, natay image diri sa ilang temple kaniadto, no? So, muna ang ilang temple. So, makita nato ang design, ang image nga nadia, daghan kayo, symbolic images. Dili na mga idols, dili po na Diyos ang ilang mga symbols, but they are symbols of the faith sa mga Hudyo, sa mga Israelita kaniadto makiigsunan. Sa Psalm 144 verse 12, pwede nyo tanawon ani ang Christian Community Bible, gingon, may our daughter be like statues or pillar. Ang word ni gamit sa Hebrew is tabnet. Ang tabnet makiigsunan, matranslate siya as statue, which adorns in the corners of the temple. Ang gigamit nga term is haikal. Ang uban mo nga translation ilang gigamitan palas, na uban po haligi. But actually, ang nasa Salmo 144 verse 12, kung ato nga tanaw, no, ang dynamic equivalence sa translation, may our daughter be like statues. Ang amo untang mga
anak ng babae mahisama sa mga ribulto nga naa diha sulod sa templo. Unsa nga bersikulo? Salmo 144 verse 12 makigsunan. Okay? So ang Hebrew, ang tabnet nagpasabot kini og temple. Okay, anyway. O gigamit po ang term nga haikal, temple o statue magigsunan sa tabnet. 74 no, 74 7 to 9 giingon diha sa Biblia, referring to their enemies, they said, "This must all our engraved work, sacred symbol." Sa Good News Bible makigsunan no, ang term gamit, they burn all the shrine. Kanang mga shrine mo mga engraved work na nagsimbolo kay panahon sa Babylonian lugar nga empire no. Ug sa uban pa nga giyera sa Israel gibungkag ang ilang templo, gibungkag pod ang ilang mga rebulto. Dito sa John 3:14 makigsunan sa New Testament. Sa John 3:14, and just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up. Sa ito pang di-acknowledge ni Jesus Christ ang brazen serpent, makigsunan, no? Ang bronze serpent na gihimo ni Moses as a symbol dito sa gitawag nato nga sa desert. Now, nakita nato ang typology nga gigamit ni Kristo sa diyang gi-acknowledge niya ang bronze nga halas, iya gigamit ni nga symbolism ngadto sa iyaha. So it's not wrong kung mogamit ang rebulto to symbolize Jesus Christ. Gani ang iyang gigamit nga symbolism, rebulto man sa halas nga mo iyang gipunting diha sa iyang kaugalingon. This practice is also applied. I-apply na to ni diri sa atong Christian nga worship. Muna doon natin mga rebulto sa atong Ginoo. Okay. Matthew 22:20 to 21. Kasi nindot yung isa, no? Na philosophical o na historical nga explanation ini. He said to them, "Whose image is this, and whose inscription?" They replied, "Caesar." And he said to them, then repay to Caesar what belongs to Caesar, and to God what belongs to God. So makita ito makigsunan nga ang Ginoo ningon siya, ang tanong philosophical or argument, kinsa man nga rebulto or imahin, no? Ang nadya sa Sinsilio, ningon sila kang Caesar. Ang Caesar, gi-worship siya nga Dios kaniadto. So ningon siya nga, ihatag kang Caesar, ang iya kang Caesar, o ihatag sa Dios, ang iya sa Dios. Now, what if naghawid sila og Sinsilio nga ang rebulto dito, rebulto nga iya sa Dios? And then Jesus Christ would say, "Give to Caesar what belongs to Caesar, and God to God." Sa ito, pamakita nato nga, walay, kining line ni Christ universally, dili siya mo object kung ugaling ang naong na sa Sinsilio nga naa sa ilang coins, iya sa Dios makigsunan. Now, historically, kining gitawag ng mga coins, mamita na sa templo, magpa-exchange sila, no? Karumdum itong ipangsalibay ni Kristo itong mga lamisa. Tungod kay ang mga Hudiyo nga gikan lugar sa lagyo nga mga lugar, magdalan sila example Roman coin, naong ni Caesar. Dili ni siya dawaton sa templo ng kaigsunan. Ilaning exchange o Jewish coin nga nakabutang dito, symbolism sa Ginoo. Mo na siya nga ang ilan ni mga salapi kaniadto, gani ang mga coin kaniadto sa early Christian era. Dunay coin lang gihimo nga naong ni Jesus Christ. Muna na ang nahitawag kaigsunan. So muna nga mismo sa ilang panahon, ga-practice la paghimo og coin nga naay image symbolizing God and others diha sa ilang temple. Even the early Christians nag-practice usab niini. In Hebrews 9, 4-5,
Gingon dire, in which where the gold altar of incense and the ark of the covenant entirely covered with gold, and it was the gold jar containing the manna, the staff of Aaron that had sprouted, and the tablets of the covenant. Above it were the cherubim of glory overshadowing the place of expiation. So makita nato makigsunan nga buhi pa no sa mga early Christians ang imagery sa ilang templo nga nagyoy mga revolto. So may effect ani. Sa early Christian times, doon na po sila yung mga revolto makigsunan. No? Ang usa sa mga known kayo nga revolto ay ni atong Ginoong Kristo nga naa siya sa boat na uban pa nga mga revolto inspiring the Christians. Si Moses nga nag-strike sa rock, makigsunan, nakita niya sa mga catacombs sa mga early Christians. Usa ni sa ilang mga revolto sa mga early Christians. Si Daniel, no, labi na nga daghan mga early Christians ang gapang sunugon sa kalayo. Nagimo po sila revolto makigsunan, no, mga images nga katong mga friends ni Daniel nga wala na sunog sa kalayo pag-inspire sa mga early Christians na dili sila mahadlok sa persecution. Daniel and the lions kay ang mga early Christians gibahog po na sa lions kaniadto makigsunan. So muna ang usap po ni sa ilang mga symbolism sa ilang faith kaniadto. Okay? So kining mga butang nga gi-apply nato sa atong Catholic images, no? Gi-apply nato ni siya. So ang principle sa Old Testament nga naay mga image nga gi-allow sa Ginoo symbolizing the Jewish faith is applied sa atong context karon sa Christianity nga doon na po di ay pag-practice sa mga permissible nga mga images makigsuunan apan ang atong symbolism dili na Jewish symbolism muna na mga tanang nga wala man maghimog kirubin. It's a Jewish symbolism. Ang atong gihimo karon is Catholic Christian symbolism nga mga images, but the principle sa paghimo niini comes from the Old Testament makigsuonan sa ilang panahon. Anyway, no, natay book published sa St. Paul makigsuonan ato lang i-share pod, no. Basin og dunay nakasuroy sa St. Paul, I think open naman siguro. Pwede mo makapalit sa atong libro ang mga larawan sa Katoliko, available ni. So nadiri it's a question and answer form. Say for example, gi-sukit-sukit kapag ayo, nadiri ang tubag makigsunan kung unsaon pagtubag ang mga pangutana may tungod sa mga larawan. So nabay mga pangutana ato mga kaigsunan may tungod sa larawan, nabay mga pattern nga murag wala pa kinato ma-explain. Okay, Brad Clip, thank you kayo no sa imuhang nindot kayo nga pagpatin-aw sa ato ang kuan sa atong topic karon. So, while naminaw ko nga akong gi tan-aw gyud ka ng very common kayong verses nga ginagamit bitaw pag question sa toa nga bawal daw ang mga larawan kining sa Exodus chapter 24 to 5. So hinahinay pod nga kanang nilugdang sa nilugdang sa ako pong hunahuna nga okay. So doon na gyud ay doon na gyud ay kapasikaran gyud nang sa ato ang pagtuo. Pero gamay lang siguro nga Brad Clip kaning sa Exodus chapter 20 verse 4 to 5 unsa di pasabot ani no para malunggan pod sa atong mga tigpaminaw. Ang Exodus chapter 20 verse 4 to 5 Brad Alex no. Ang original nga gigamit sa Hebrew manuscript ana is ang word nga pesel. Na kining word nga pesel nagpasabot ning idol. Pero ang titor lugar sa Biblia, instead nga idol ang ibutang nga dili ka magbuhat og bisan unsa nga idol, ang translator iyang gibutang dili ka magbuhat og bisan unsang larawan. So yung nana ang nahitabo. So kung atong ibalik lugar sa original nga manuscript, nakita nato nga specific no ang Ginoo sa iyang gidili. Iyang gidili ang mga idols makigsunan. Unya Brad Alex sa ato mga viewers karon,
klaro po sa mga Hudyo kung kinsa ni ilang mga idols. Muna sila ni Astaroth, ni Camus, o ni Mulok sa 1 King 11:33, Isaiah 46 verse 1, Baal o Nebo. Muna ang ilang mga idols. So klaro sa ila, kinsa ni ilang mga idols. So payon tag ayaw mo panghimog idolatry. Klaro sa ila nga ang dili himuon nga idolatry kini kang Baal, Nebo ingon na. So dili siya pwede nga paikag ayaw panghimog idolatry, mga Mary imong targito no, San Pedro uban pa kay sa mga Hudyo diha sa Biblia, klaro sa ila kinsa ang gipunting ini mga idols nga gidili sa atong Ginoo. Okay, so lagi maayo maklaro gyud ni kay mura bili kasagaran nato ga ka dunggan, and then doon na po ko'y mga kaila nga nabasahan about ani, and then after mga pila ka months no, kuan na dayon kanang maayo na kayo mo bat-bat ani nga mga verse nga nasayop daw no, nasayop daw ang ato ang simbahan about ani unya. Sa ako pong pagkabalo, murag sa halos tanang simbahan kita rin nalahi nga naatay mga images, doon natay mga rebulto no, and well gatan-aw ko ganiya sa imong slides, so nakita din ako nga mga kapamalando nga ang original di ay mga karaan lugar nga simbahan aduna gyud ay mga larawan, dili empty, dili siya dingding lang, kundi doon na gyud ay gipang sa tawag kulit nga mga larawan. Tama ba ko sa pagsabot, Brad Clip? Pero na brad no, nga from the very beginning nagi na yung mga rebulto sa Old Testament o ingon man sa gitawag na to nga mga early Christians sa Brad Alex no. Ato ako ni dugang gamay Brad Alex no. Actually nani sa libro na to no na kuan nga sa early Christian era sa diha ni daog na ang Christianity in year 312 motong Edict of Milan ni Emperor Constantino. 381 na himong state religion ang Roman Catholic sa Empire of Rome. Sa St. Ambrose, Brad Alex, no, muni ang teacher ni St. Augustine, ang kuan sa atong patron sa Cagayan de Oro. Niadto siya sa Senate, yang gi-propose nga Christianity, Catholic naman, no? Actually, Catholic man gito, ang ilang religion kanadto. Then, bungkagon nila ang mga pagan temples kay naay mga idols nga na dito. So, si St. Ambrose, no, sumala pa sa history, dala siya hatsa mismo kay siya nagbungkag sa mga rebulto, mga igsoon, mga kahoy, uban pa dito sa mga temple, nang hilak ang mga tao, mga pagan temples. But since they are, no, kang ilang magong culture ato, Brad Alex, lugar nga, unsay religion sa king, mo religion sa tanan, no? So, dili ato sila ma-judge sa atong karon, kaya naman tayo more freedom of religion naman ta karon. Pero sa ilang culture kaniya to, kung say religion sa hari, ato po ng religion tanan. So, nahitabo, Brad Alex, ang tanan ng mga membro sa Roman Empire ipakatoliko ni. So munang para lugar paghatag po no, o guide sa ila, human gibungkag ang mga rebulto nga mga idols ana pulihan kini og mga rebulto nga dunay Catholic Christian symbolism. So munang ang mga temples na dayon nga gipanghimo kaniadto, doon na mga rebulto, but giklaro na dayon sa ila no. Diklaro na sa ila makigso nga kini nga mga rebulto dili ni siya idols, dili ni mga powerful nga mga rebulto sama sa una sa una, but mga symbolism kini sila karon. So muna nga ang mga usay mo attack sa Katoliko, pagbasa nila sa Biblia ilang una-una ang rebulto sa Katoliko, pero kung taad lang history, dunay dako kay nga kausaban transformation gikan sa pagan temples with pagan statues nga na-transform sa Catholic temples or churches nga dunay Catholic symbolic nga mga statues mga kaigsonan. Okay. So mga igsoon, basin doon na mo mga pangutana diha, no? Doon na mo kalibog or doon ay gustong inyong ipangutana about sa aning topic nga atong gisgutan karong gabi una. Paki-type lang diha sa ato ang comment section or paki-PM lang kay ato ning hatagal pagtagad kauban si Brad Clip. Tapos bro, napaisa na ko ka pangutana, ngano tuod nga kana bang kining uban nga mga simbahan nagtuo sila nga kana bang yang ilang magong pagtuo kay kita nagsimba ta sa larawan. No? Di ba? Nakahisgot ka ganiha katong mga
hyperdulya, katong mga relative dulya. Pero ang sabi gyud ato ang stand ani, no, kining sa para tin-aw lang gyud sa atong kuan, sa ato ang naminaw karong gabi na. Sa ato ipasabot, Brad, daw nga ang gitulo sa atong simbahan, wala na to gisimba ang mga rebulto ingon nga mga Diyos na. But ang atong pagsimba or paghatag o pagrespeto sa mga rebulto is also relative. Buto sabot nga dili gyud pa hinungon sa rebulto. Kay kini lugar ang pag-amping ay example ano yung Badalis, no? Example na ay tao ibilin niya sa imo ang usa ka butang, no? Ibilin nimo ang example, ibilin niya sa imo ang iyang laptop, no? Ibutang ta lang, no? Laptop. Na ang laptop imong giampingan. So kanang pag-amping daan, ang kanang word nga amping, pag worship na siya, Brad Alex, no? Muna bantayon nun kayo kay gamay ra ang ligas ani, no? Kanang pag-amping daan, worship na siya, but relative for the reason nga wala nimo ang pag-amping nimo sa laptop tungod kay imong gitagad or imong giampingan o girespetuhan ang imong amigo nga nagbilin. So muna pang ang ato pong pag-amping or pag tagad nining rebulto makigsuonan tungod po ni sa gilarawanan sa Santa Maria. But ang term nga gamito nato karon is dili na simba lugar, Brad Alex, no? Tungod kay usahay pag mo simba, oy, simba Dios. Or actually ang pagsimba magkaisunod dili wala nagpasabot nga pagsimba niyan imong gisimba. Kay ang pagsimba pwede naman siya nga pag-amping from the word nga worth, tagaan na si worth, tagaan mo value ang usa ka butang. Ato silang ampingan, gi-honor, gi-pasindunggan, gi-respetuhan. Sumuna nga kung doon na may pagsimba, strictly speaking lugar, Brad Alex, na kung ang Katoliko nagsimba man sa rebulto, dili na siya absolute nga pagsimba nga para lang sa Dios. But kana nga pagsimba usa ka relative time ang level ana is pagtahod, Brad Alex, no? Kay kini mong term sa catechism basta ilang masipya to nga kini siya nga term kigsuno is pagtahod lamang siya. But when we say nga pagsimba nga ang mind Dios ang gisimba, wala gina mahitabo, Brad Alex, sa mga rebulto, no? Pero kung ang pag-amping nato tawgo na nga pagsimba, diha nga level, no? Pwede ta mo nga nagsimba mi sa larawan isip pag-amping, no na. Lahi po tong pagsimba sa Dios isip pag-ila sa iya ang atong makagahom. So lahi to siya nga level kay sunan. But commonly atong gamiton nga term is nag-amping ta sa larawan makigsunan apan nagsimba ta sa usa ka Dios. So adoration o veneration lugar siya nga level. But at the same time, relative, no? Kaya dili po dingon nga pag nairibulto, dakos na ta, muhalok na ta. Nahitabo na tungod kay gusto na itong pasidunggan ang gilarawan si Santa Maria. So muna pag naimangutan na, Brad Alex, gisimba ba sa Katoliko na rawan? Iklaro na to, unsa may buto sa buto nimo nga simba. Kung yun siya nga simba nga sama sa Diyos, yes, wala na muna gisimba nga sama sa Diyos ang rebulto. Pero simba nga, giampingan man larawan, pwede. No? Pwede nga atong giampingan larawan as a form of simba kung una na nga terminal lugar, Brad Alex, no? So bantayan nun kayo ang pag-ingon nga pagsimba sa larawan pakigsunan. So kung sila nga pagsimba nga ingon nga Dios ang larawan, wala na gidawat sa Katoliko gisalikway. Pero pagsimba nga pag-amping lang sa larawan, pwede siya makigsunan. Right, okay. Sige. Bro, na isa ka pangutana diri gikan kay sa tong ison Chard Abanis, no? Ingon pa niya, bro, kining sa Salmo 115 kinsa ang gipasabot ani, ang ilang mga Dios dunay mata apan dili makakita, dunay dalunggan apan dili makalungog. Salamat. Ang gipasabot ani mao ang mga idols sa unang panahon. Sama ni Baal, Nibon, Astarot o ni Muluk nga naay mata dili kakita, naay dalunggan dili makadungog. Kay kini mangod sila nga mga rebulto, giisip sila nga mga Dios. O nasuko ang Ginoo nini, no? Siyempre masuko gid ang Ginoo. O kini dili applicable sa Katoliko. Tungod kay ang ato mga rebulto wala man nato ilha nga mga Dios. Giila nato mga rebulto nga simbolo sa atong pagtuo nga adto sa Dios. Salamat sa pangutana ni Brad Chard Abanis. Okay. So, napala isa bro, no? Actually dili gid siya direct ni sa
mga atong topic karon. Pero akong na-notice ba kini bitaw sa Black Nazarene, kini mga devotees bitaw nga halos gani murag pamahala na gyud basta makaduol lang sa Black Nazarene or makakuan kaning sa panyo. Unsay atong stand about ani kay aduna ko yung mga kaila ani nga musaway gyud sa atong simbahan nga unsa naman ang ilaha murag ilang kuan ba nga mura na mag-anting-anting na kay murag di na wala naman na sa Biblia. So sa ato ang may siguro nga tagaan po nato ni katinawan para po sa ato mga igsoong mga Katoliko nga kung naay mangutana makatubag ta or masabtan po nato unsay stand sa atong simbahan about ani. Ang posisyon sa itong simbahan ini no sa gisulti ni Cardinal Tagle, lugar Brad Alex no nga kung na lugar mas maayo pamaagi, mas dito data no. Pero doon naman ko'y lain-lain nga level sa pagtuo sa Dios, Brad Alex. Nayuban nga medyo mature na sila nga level, napoy uban nga naa sa experiential. Bot sabot nga ang ilang pagsimba sa Ginoo, nadya sa ilang pagsinati sa Ginoo. Muna lisod Brad Alex kay lahi-lahi man og kasinatian. Na kung sa katawo Brad Alex, ang iya lugar pagsinati sa Dios, diha niya gakakita sa iya pagdasok-dasok dito. Dili kita makahukom Brad Alex nga nasayop siya no. Siguro sa atong ikaw ang gatanaw sa ila, medyo siguro mature na baka og faith, makaingon siya nga dapat dito kita sa Eucharist, mo mga insakto nga dito ta sa Eucharist magdasok unta or we have to receive God, then ang atong pagprosesyon dapat isnagyud siya sa plaster na sa ayos. That is for a higher level siguro. O dili po nato ma-undermine nga mga tao nga diha nila na-experience sa Ginoo Brad Alex. So muna hinungdan nga ang mga tao nga dasok man gyud no, dasok tungod kay nakita nila ang Ginoo diha. Then biblically sa Mark chapter 5 verse 34, na ang Ginoo is present siya sa bagang duot sa katawhan Brad Alex no. Nasa diha gihikap lugar nila sa babay ang sapot sa to Ginoo naulian. So murag borrowing that faith Brad Alex kay di man ta makaingon nga akong pagtuo murag kuyaw na gini balhin na gini bungtod sa no. Murag ang gihimo natong Katoliko gihulman natong pagtuo sa babay nga naa sa nagpunsisok ng mga tao nga makahikap lang sa nina sa Ginoo maulian na. Ug dag Katoliko Brad Alex nga napa ni nga level no nga ang ilang pagsinati sa Ginoo napa sa ingon ana nga makalihok magigsunan. But wala na pasabot nga atong simbahan pasagdan na lang sila no. Ang atong simbahan kanunay nga naningkamot nga kining ato maigsuon madala gyud sa mas mature lugar nga level sa pagtuo nga kining Kristo nga ilang gipunsusukan diha sa Black Nazarene nga translation nada diha sa Eucharistia nga atong dawaton panahon sa Santos Misa. All right, okay. So napaisa bro no. Si Brad Ronnie ingon pa niya nga Habakuk chapter 2 verse 17 to 18 pakibasa ninyo mga brother. Di ko familiar aning sa Habakuk unsay nakabutang ani. So ini ato sa i-check Bard no ang Habakuk kida ka nato. O unsay na about ata gyapon ni sa to ang kuan topic karon. Sige. Habakuk 2:17. So 17 and 18. Ang meaning sa Habakuk is embrace, no? Paggakos. Mura magyakapin mo ako, kaigsunan. Habakuk chapter 2 verses 17 to 18. Umasahan sa Bisaya ni bro Okay, 17 to 18. Giputol mo ang mga kahoy sa kalasangan sa Lebanon. Karon putlon kausab, gipamatay mo ang mga mananap. Karon lisangon ka sa mga mananap. Nahitabo kini tungod sa mga pagpatay nga imong nahimo og sa pagkabangis nga imong gipakita sa katawhan sa kalibutan og sa mga syudad niini. Unsay kapuslanan sa Dios na binuhat lamang sa tao. Tinubdan kini sa mga bakak nganong saligan man sa tao ang amang nga Dios nga iyarang binuhat.
Okay. So nganong mosalig man sa mga idols. Na kung nato ang background Brad Giovanni, Brad Alex sa atong nangutan, no? Ang may tungod sa Habakuk. Ang mga Hudyo kaniadto panahon nga ila mga prayer dili ma-answer. Ang ila dayong himuon didto sila mopaingon sa gitawag nato nga mga kuan makigsunan, mga idols. Muna nga ginabadlong sila sa Ginoo. May tungod yan. Murabag sa ato lugar karon nga pangitabo nga grabing simbas Ginoo, mo rosaryo simba kada Domingo. Pero pag di na kasabot sa hilamtan sa hilanat moadto sa albularyo dito magpabinisaya, no? So yung nanang nahitabo sa mga Hudyo, grabe na simbas Ginoo sunod sa balaod. But doon ay panahon nga mag-doubt sila ug ang ila dayong pagsalig didto sila mo paingon sa mga idols makigsunan. So muna nga nasuko ang Ginoo. Sa atong Katoliko, kung nakay panahon nga di ka kasabot sa imong gabation, gilantan kaayo adto sa albularyo, mas may mato ka sa pare magpahiling. Kay the same way, no? In the same way nga nahitabo sa mga Hudyo nga pag dili gani sila matubag ilang mga prayers sa Ginoo, pag dili gani ma-answer ang ilang mga gusto nila nga request sa Ginoo, then mo adto sila sa mga idols. Muna ang pasabot diha sa Habakuk chapter 2 verses 17 to 18 so. Oh. Okay. So, thank you, bro. I hope Brother Ronnie no nakakuanta nakahatag ta katin-awon. Pero napa isa ka pangutana niya Brother Clive, nga pa niya. Wala na mo'y dapat ipasabot sa inyo nga rebulto kay wala mo'y mabasa nga maayo nga rebulto gikasilagan na sa Ginoo. Exodus chapter 20 ang Dios abubhuan. So mura makita na to Brad nga siguro hindi Katoliko ni nangutana, no? Ang sa mani o gikan sila sa laing kuan. Wala na mo'y dapat ipasabot sa inyo mga rebulto kay wa mo'y mabasa nga maayo sa mga rebulto. Gikasilagan na sa Ginoo Exodus. Muling problema Brad Alex no sa ato mga viewers nga most sa mga Bibles nga atong ginagamit karon mga translation ni makigsunan. Na ang Katoliko when we say Bible study, gabalik ang Katoliko sa original nga manuscript. Kay dili perfect ang pag-translate Brad Alex no? Ato ipaklaro dili perfect ang pag-translate. Say for example, under, so may Bisaya sa under, pagsabot, stand, tindog, bumikag understand, lahi ang kahulugan. Example, kining good, no? Good sa Tagalog, mabuti, morning, umaga. Pero imo i-translate ang good morning, di ka mo yun mabuting umaga, magandang umaga. Muna, doon ay mga principles of translation makikisunan. Usay mo na nahimong hinungdan nga, nidagan ang fundamentalism. Kay, ang ilang gigamit man. Kay kining Exodus 20 sa ito nang gisigutan ganina, ang gingon nga dili ka maghimog bisan unsa nga larawan kanang word Hebrew ang gigamit anpisel means idolatry. Muna nga kung ato lugang himuan og direct na translation, dili ka maghimog bisan unsa nga idols, no? Pero kung atong tanawon ng mga translation ang gibutang sa translator nga word dili idol, image or larawan. So muna nga kung ato dayong sabton no nga level ato na yung conclusion sa Katoliko nga larawan. So muna sahay nga doon muna gitawag og error in understanding the Bible kay sunan. So atong invite no atong mga kasi nangutana ni kang Brad Ronnie Medina nga if possible atong i-consider ang daghan nga mga butang sa Biblia labi na gid sa original nga manuscript kuno sa gid ang nakabutang didto munang Katoliko klaro sa ato no unsa ang atong practices o pag-interpret tungod kay dito taga-base sa original nga manuscript o sa background sa Biblia o uban pa nga gitawag nato igsunan og methods of understanding the scripture. Salamat guys sa nangutana. Okay, bro. Si Brother Chad, napaisa ka pangutana diri bro, no? Wala ni paspasan kay Mortas na atong kuan. Hengo pa niya, sabta og ayo ma-out of context ka kung imo na i-refer sa larawan nga naa karon sa Katoliko kanang Exodo reparado kana sa 46:1 to 13. Or more reply ni Brad Chard Abanis na itong Okay. Brad Alex na yang ang ang rebulto sa Exodus
nag-refer sa mga idols kaniadto. Dili na referado sa simbahan ng Katoliko. Salamat kay Brad Chard. Salamat po Okay, kay Brad okay. Medina, no? Na Okay. ni Juan, ni participate po siya sa ato karong gabi. Tama. Na din na yung kwanderyo. Okay. So, actually si Brad Ronnie, sa akong mga live na ko bro, sige na siya pangutana about sa atong faith. And then Okay. muto nga nag-ingon ko nga, bro, apil paminaw sa ato ang kuan kaning natay segment nga Sunday about ani kung gusto ka nga mangutana. So I believe si Brad Ronnie dili ata siya Katoliko, pero siguro basin unsa iyahang kuan, unsa iyahang purpose sa pagpangutana, katin-awan ba or unsa, pero okay gihapon no, o mas maayo gihapon. So ang atong mga kaigsuonan pud nga mga Katoliko diha nga labi na katong gusto pa mo nga mas makabalo pag daghang butang about sa atong pagtuo or do na pa mo mga kalibog no, i-invite ta mo no, i-invite ta mo sa ato ang schedule diri sa ato ang live every fourth Sunday no, kauban si Brother Clive ug sa iyahapong grupo para makahatag ta og katin-awan sa ato makaigsuonan. So labi na katong uban pud nga gasunod sa ako ang lahi nga schedule no, pwede mo dinhi kung about sa atong pagtuo dinhi nato kuan dinhi nato pangutana para mulawon pagyud ang atong pagtuo ug mawala ang atong mga kalibog ug uban pa. So ang atong purpose ani dili man dautan kung dili maghatag ta og katin-awan o maghatag ta og kamatuoran kung nganong kita sa atong simbahan nagtuo aning butanga o nagbuhat aning butanga nganong lahi man ta sa uban ngano ang uban lahi man. So ang ato i-explain ang ato lang nga side no ngano kanang unsa may pasikaran sa ato ang pagtuo diha ba gyud sa Biblia or unsa ba para maklaro kayo. So kaganiha gisay-say man ni Brother Clive ganiha nindot kayo ang iyahang explanation nga about sa ato kaning mga larawan. So ako nagtuo gyud nga usahay naalang gyud tama na imo Brother Clive no ang pag-translate sa Biblia lahi-lahi and then lahi-lahi pulang pagsabot. So mo nang tingali nagkasumpaki na lahi na layon ang mga pagtulunan ug mga pagtuo. Pero mo lagi na sa akong mga kaila prod nga mga kaila ug ako pong kakadunggan nga mga dili lugar pud Katoliko mo insister gyud sila nga kita nagsimba og larawan nga ako po wa man mi nagsimbag larawan markana bitaw markana ba pero sige lang ang importante na to diri nga makahatag ta og katin-awan o makapadayag pud ta sa atong pagtuo nganong ingon ani man no nganong ani man ang atong gibuhat. Okay, so bro Clive murag medyo nang lapas tagamay no sunod bulan na pod mga igsoon no do na mo mga pangutana actually ang among kwan diri na may mga pangutana ato nang tagapag pagka next na pod nga bulan kun na may mga pangutana para ato yung masunod o makahatag tag maayo nga kanabang pagpadayag sa ato ang pagtuo no para pod sa katin-awan sa tanan. Bro ang imuhang salamat once again salamat kayo Brad Giovanni, thank you kayo sa mga nagtan-aw, sa mga nag-share, salamat kayo sa mga nangutana. Thank you kayo dili unta mo malugda sa pagpangutana. No katong wala pa ka pangutana maulo ay mo kaulo igso no muni nga time nga mangutana ta about sa ato ang pagtuo. So thank you kayo. And okay na pa isa ka pangutana si Brad Ronnie. Next nato nga sa man Brad Clip, pwede pa isa? Pwede ra Brad. Okay. Ingon pa ni Brad Ronnie dere no? Brad, isa na lang. Why man bata ang Santo Niño? Unya, senior Santo Niño, naabada ay bata nga senior. Okay. Brad Clint? Ang senior manggod Brad Alex no or kang Brad Ronnie sa ato lugar nga termino karon bro na senior citizen no ni bata pa senior citizen man. Pero sa ila na nga time sa Spanish era, it means Lord Brad Alex no. So muna nga ang punto sa Katoliko ni Brad Ronnie nga namalandong ta sa tanan nga mga yugto sa kinabuhi ni Kristo gikan pa sa napasasatiyan sa iyang mama Mary hantod gi anak hantod nga bata na ulitaw idako gilansang sa krus na matay gilubong sa langit mo na gibasa to na siya sa Philippians chapter 4 verse 8 no ato nang gi-meditate mo nang ang Katoliko busang bata nga Hesus atong yapong gi-honor as a baby Jesus
Unya kanang word nga senior is means Lord, no? Lord uh, Lord baby or Lord Jesus, no, nga naa sa bata. So kini word nga Santo Niño kay so na sa Luke chapter 1 verse 35, gitawag kini og holy child, no? Holy child. So kung may tawag senior Santo Niño meaning Lord and Holy Child, no? Ang atong Ginoo kung sa kabalaan nga bata. So, salamat kayo sa pangutanan ni Brother Ronnie Medina. Okay, so Brad Ronnie, thank you kaayo. So Brad Chad, thank you kaayo sa tanan ta nag-comment, no. Salamat kayo mga kapamalandong mga igsoon. So hapunta nga sa sunod nato nga segment magkita-kita ta. Sada ni ngani, no. Hunahuna gani kung mo-okay Brad Clip basin pwede nato kaduhaon sa isa ka bulan ni, no? Kung mo-okay. O pwede ra Brad kay actually ga live pud may every Sunday. Nako na Okay. nga i-skip nako na nga live kay kining atong isulod, no. Kung sa ikaduha Sige, nimo sa oo. kuan sa twice in a month lugar. So okay ra so twice in a month sa mi mag-live. Kaya na po tayo mga coming live na kisunod sa confraternity unya bago pa sa ko nakapatawag og internet lugar Brad Alex na po na Okay. arang na Oo. signal na ako pa sa Oo. ni plastaron atong audio hardening at sa kanang pagplastar nga mas kaserbisyo pa kita sa atong mga Lagi, igsoon oo. Brad Alex o sa atong Ginoo. Sige. Okay, sige. Thank you kayo bro, no? So, atong try kaduha ta sa isa ka bulan para matsada daghan tag matuki nga mga kuano, mga pagtulunan nato. Brad Giovanni, thank you kayo sa pag-uban karong gabi una. Nakay mensahe Salamat, diha bro. para sa atong mensahe nimo para sa ato mga tigpaminaw karon. Daghang salamat o una sa tanan, no. Una daghang salamat kanimo bro kang Brad Cleb nga aksidente kayo naka-appeal ko dinhi apan nalipay ko onya gwapo kayo ang topic ko nga gihatag karon ni Brad Cleb mo na nga angay pamalandungan dili lamang sa atong igsoon nga mga Katoliko apil pod katong dili Katoliko na kinahanglan magtuon gyud diha sa balaang kasulatan matud pa ang pagka-ignorante sa Biblia susama kuno nga ignorante ta kang Kristo. Daghang salamat og mayong gabi sa tanan. Salamat kayo bro. Okay, Brad Clip, imong katapusan nga mensahe karong gabi. Salamat kayo kang Brad Giovanni po, no, kaya nakasulod mo po ni siya atong in charge nato sa radio sa confraternity sa FB na to Brad Alex, no. O basi makapatabang rami sa imo pod pohon Brad Alex. Salamat kayo sa imong panahon ug kay gayon ang naghihatag. O sa tanan nga nag-participate ka nato, no, sa atong programa hinaot nga mudugang pa atong kadasig sa pagtuo paghigugma sa atong Ginoo kay muna ato pinakatinguha o labi na panahon sa pandemya karon hinaot ta nga padayon ta o di ta mo undang, di ta mo surrender sa pagtuo kay daghan na mga tao, no, Katoliko dili Katoliko nga mura og ingon sa nawad-an o padlaong ning panahon sa pandemya, but we serve as an example, no, sa atong pagligon sa kanunay o pagsalig sa kaloy sa atong Ginoo. Daghan salamat Brad Alex og mayong gabi. Okay, so maigsoon, sa makausa daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kanamo karong gabi una. O pasensya medyo nilampas ta gamay pero kami magpasalamaton sa inyong pag-uban. Sige, amo na lang ning tapuson mga igsoon, no? Sa makausa kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim kauban si Brother Clip ug si Brother Giovanni mingon na lamang kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbato kanato padayon ta sa ato ang buluhaton matag adlaw uban sa pag-ampo ug pag-amping ug syempre kinahanglan nato ipakita nga kita tinun-an ni Kristo. God bless you brothers and sisters in Christ. Ang sinisanga ng minaw sa mga pulong sa Ginoo, ipapatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayud sa usa ka taong maanahon nga
Nakatukod sa iyang balay, sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalikot sa pagtuo sa kada tao, pangayoon ta kini nga grasya ikan niya. Sapat ang tao ng ilaw sa mga ulo sa Ginoo, ug wala ibang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao, tutog balay sa yutang luyang, sa kusog nga ulan pagabanla, sunog sa hangin pagatumpagon. Ulong ni Kristo ug buhak mo ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalikot sa pagtuo sa kada tao, pangayoon ta kini nga grasya ikaniya. Kini nga grasya ikaniya.